Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Kinahanglang mailhan kung si kinsa man ang kriminal aron siya masilutan. Usa ka mangtas ang nipatay sa suod ni Mugigala, Ihojo. Kamangtas nga nakasuod dinhi sa karaang bay sa mga buhay na bides. Papa Minay, Nyano, kuwang ka ba og pagtuo sa gisulti ko karon, Ihojo Mari? Papa Minay, unsay mo ikasulti sa nag-viral karon sa social media nga mga minatay nga namangon nagmarcha sa kadalanan sa Latiera. Oh, Dili kalimod nga dunay dakong koneksyon ang takdol nga vlog mo ug ang nag-viral nga video pa. Ihojo, mituo ka sa edited nga video nga nikatap diya sa social media. Nga posibleng gigamitan og AI kun artificial intelligence Dili edited ang maong mga video pa. Yun sa manimo pagsiguro. Tungod kay naay nangawa nga mga lubong sa dugay ng nangamatay pa. Usa? Giimbestigaran na sa mga otoridad ang sementeryo nga may mga lubong nga nangabli o nangahanaw na sab ang mga minatay nga pila ka dekada ng gipang lubong. Pakisulti ko sa hipis kapulisan sa Latiera. Kalisod dawaton ini pa nga mamauli mi sa syudad nga namatyan mig usa ka higala. Mukuyo ko nimo nga to sa ospital, Jo Marie. O asing, kay tuwam sa dada sa morgue sa maong ospital ang patayng lawas ni Bay Darwin. Nagmahay na hinuon ko. Nga akong gipagawa sa kwarta si Darwin. Gusto ginunta siya nga ubanan ko niya hangtod ka mupuntag. Wata mahibaw asing nga basin og blessing in disguise ang nahitabo. Kay kung kamo pang duha ang nagkauban gabi basin og kamong duha pa mo'y nabiktima sa kriminal, asing. Ikaw na lang ang muadto sa private room nila ni Crecia o Brena, ha? Asing? Mag-asikaso pa ko sa billing nila o sa haya sabdi by Darwin nga napas morgue. Sige, padayon lang, Jo Marie. Di bagit ko makatuo nga wa na si Darwin. Guilty kaayo ko sa nahitabo. Ashing, salamat kay niya ka. Kisay kuyog ni mo, Ashing. Brenna, Krisha, si Jo Marie ang akong kauban. Tuwa pa siya, nag-process sa billing sa inyong pag-discharge dinhi. Og mag-asikaso sab kuno siya sa patay nga lawas ni Darwin nga naapa karon sa morgue. Patay na si Darwin. Gipatay siya gabi sa gihulagway nilang mangtas kuno. Ashing, ayaw na pakilag. Gusto na. Uy, ikot na pa. Guilty ko, Krisha. Niyangyo maguto siya nga at lang magpakabuntag sa atong kwarto kay dili ko niya biyaan nga maurag usa. Pero gipagawas pagkit ako siya. Akong gipabalin sa ilang kwarto ni Giovanni. Wa kaysa nga nahimo. Bitaw Ashing. Wa kay sa nahitabo. Maong ayaw ba sulang imong kaugalingon? Guilty lagi ko. Feeling na ako may nakaingon sa iyang kamatayon. Kay kung gipasagdan pala kung na ako siyang atura sa kwarto matug. Buhi patingali siya karon. Pero posible sab nga. Kamong duha unta ang nangamatay. Ha? Bitaw Ashing, kinsay na sayod nga maunta ka na ang mahitabo and kamo pang ubanan ni Darwin kabi. Di ba? Mausad ang gisalti ni Jo Marie. Pero di gid mawasa ko huna-huna nga kontra gusto si Darwin nga migawa sa kwarto. Guilty lagi gid kaayo ko. Atong dawaton ang kamatuoran nga namatyan tag-usa. Si Darwin. May kahulugan gyud itong gipanulti niya. Ikaw sa ba? Sunggan pud kay ka, uy.
Oo, ang kuno na nako. Sungugan bitaw ko. Pero seryoso kong magbahal og higugma. O kung di man gali magkabaton og katumanan kaya akong pagbati ni Asyeng dinhi sa yuta. Aw, basi di ay. Ug dito niya silang kalibutan, yan akong sugtong. Hoy, Darwin. Nagmerida ka? Ha? Nayapag naman tingali kang tawhana ka? Kalain ba nimong paminawon na to imong gipanulti, uy? Husto gid ka, Krisha. Murag nagmirida na siya atong hikayon na. Kung nahinayon palang yun unta ta sa pagpamauli. Wa unta ni mahita po. Miss Krisha, Doon nagyoy ta nga tunglo alang sa karaang pay sa mga Benavides ang pagtakdol sa blood moon. Miss Krisha, Kung magpabilin ta sa karaang bahay Asyeng, posible nga kitang tanan nga mga bisita ni ini, mahurot o pangamatay. Krisha, bisan og sakit alang nako nga magkalagyo ta, Miss Krisha. Pero mohangyo kanimo nga biya na lang gid mo ining adlaw. Please. O, Brenna, Salamat. husto si Brenna, Krisha. karon, inigbalik din ni Jo Marie. Sultihan nato siya nga mamauli na ta sa syudad. Unya, ang patay lawas ni Darwin. Ihato naman niya nasa taga-funeral homes nga to sa ilang Pinoy-anan sa syudad, Asyeng. Nawa gid sir. Sorry kaya. Ki-review pa namo ang CCTV o ngano ning tabuak. Kinahanglan nga mauli sa iyong pamilya ang patayng lawas sa biktima, sir. Palihog lang. Alagi sir. Amo na pa kamutan. O gi-report naman namo sa kapulisan dinhi sa Lachira. Sige, sir. My God. Unsa mga kining maong misteryo? Nganong naingon man kini ini? Oh my God! Unsa naman sa ning binuanga, Jo Marie? Gisusi pa nila ang CCTV. Naglibog sad ang taga-ospital. Kung unsa pagkaunsa nga, kalit man kay nahanaw ang patayng lawas ni Bay Darwin dito sud sa morgue. Ginoo ko. Wala dyan ko makasapot ini. Kinahanglan na gyud nga mamaulit ta sa syudad. Husto si Asyeng. Ayaw na mo pagdugay din sa Latiera. Kay dunay maitom na misteryo ang karaambay sa mga Benavides. Brenna, Mausap ka na ang permis sa kung huna-huna. Dunay dili masabot nga enerhiya sud sa karaang bay nga nabahin sa duha ka matang sa aparisyon. Ang itom alang sa mga espiritong dautan ug puti alang sa nagsumpaag nga kalagawa pa mahimutang. Maong mamaulit na lagi ninyo, Jo Marie Krisha. Tingaling nalimot mo. Nga duha na'y naiba ninyo. Una, si Noy Toribio. Ikaduha, si Darwin. Huwag ko magdahom, Sir Midnight. Ngay mong matultulan kiling akong kabus nga Pinoy-anay. Manoy Vitaliano. Sibaw kayo ang balita nga ikaw kuno mo'y unang nakadiskubre ng Rio Grande de la Tierra. Di baha og kolor dugo kaganiyang sayo sa buntag. Sir Midnight. Tinuod ka na. Gali nga midogo kanto mga vloggers ug ilang nabidyohan ang maong talagsaon nga talan-aon sa dako suba. Ang Rio Grande de la Tierra. Hinay-hinay nang ipakita ang mga dili kasarangan nga timailhan. Mga timailhan Manoy Vitaliano. Timaan nga hapit na. Nagkaduol na ang gipanagna nga propesiya. Sir Midnight. Nahitabo na kini kaniadto. O ganit natala kini sa mga basahon diha sa balaang kasulatan. Sir, hinay-hinay na gyud nga mialis nga ang itom nga aso sa dautan nga manulunda nga sungayan. Dili siya dautan. Kundili siya ang yawi unya sa matuod nga kahiusahan og kalinaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, Manoy. Mayong pagkatuis ang gihuptan ninyong kasulatan. Way gituis, hinuon, giyagyag ang mga timailhan paingon
sa detalyadong nga kamatuoran. Ug kamatuoran ni ana ang pagtakdol sa puwa nga buwan kun blood moon. Sulag lamang ang nahitabo. Gihatagan ninyo og halaom nga kahulugan. Maroy Vitaliano! Ipanag na nagkalagdaan sa mga propeta nga alaot katong nagsabwag og mga sayop nga mga pagtulunan. Kiwa sila'y kalainan sa mga daotang manulunda. Manoy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!